Hello guys, welcome back to my vlog. So akong gibalik og kuan guys kaning video kay kaganina nagtindog man to guys, kay lantot ako sa TV ang ako ang mga YouTube. Lain kay gatindog so karon akong gipahigda. Pahigda na ko nato guys, kay lantaw na ko unya og okay ba ang higda. Ana. Kay tagasagaran mag-vlog higda ilang cellphone. Nalimot ko ihigda di ay. Muna akong gitrabaho. Ang kanaong. Diya gikan. Tura o si Boots. Naghigda si Boots. O diri ako ang gitrabaho. Gigamitan ako ani para limpyo kayo. Din kani guys, gibutangan ako ni chlorine o powder para sinaw ang atong tiles. Pwede siguro ni diri ay dungo ra pud kaayo. Diri na to ikaw. Ana. Wait lang guys ha. Kung sa nato ni ito ang stand kay kanang kuan siya ang atong stand guys kay kanang luag na man nakuha na karon og video guys. Ako na din nang i-upload kay pag dili na ko i-upload ay masira og video mo for storage man siya. So i-upload sa nako na daan. Ayan na po ko mag-video gusto. Kay dili man di pwede i-upload ang akong ipang video sa akong Facebook account o sa Facebook page kay ma-violation man di ta ana. Mag-ura po ko na kay palo guys kay maglantaw-lantaw magud ko sa mga vlogger sa kuan para makaswito ta. Kaya di man di pwede di ay so. Mo lang maglahi ko og vlog sa ako ang Facebook page o sa akong Facebook account. Kay para dili ka ma-violation. Kay sayang kaayo ang ato ang earning makuan. Hindi kut na kog maayo ang tiles guys kay kanang kuan siya ba na mga itom-itom na ana unay mga itom-itom na siya so ako asyang gi tarong na kog kuskus kay para muwa. Daghan ba yung trabahoan guys?Apa ko'y trabahoan sud. Nangugas pa ko dito. Nya wala ra bagi agas. Wala ra ba kong bana mo. Tan kog tubig ini impas jud ko. Dito jud ko ani magkabusada. Sa kuan. Tabay. Aduy. Guys, trabaho guys po. Ini guys. Ara. Mana guys ako. Kay wala akong bana guys. Ako ning gimo para kay na ato magsige man tong pamadlong. Sige man to lihok. Undangi na wa man siya karon di. Nakakuan ko pabor ko og lihok diri sa gawa sa balay. Nara. Na sharog. Di malimpyo nga giayo kuskus. Nah guys. Tarong mo na to ni kuskus kay para dili mo back job para limpyo kaayo. Yan na saka. Ara saka. Kita na ba? Nainit kayo guys. Uy. Super ka-init guys. Amot ito pasubo sa bananang nato diri kay naglimpyo-limpyo ko init kaayo. Guys, ara guys kay para makita. Ala. Grabe ka init guys sa panahon. Nainit kayo. Hindi kaya punta. Hira ng init, nilalara ng Ismail.
Grabe ka init. Bahala, oy, bahalag mainitan. Basta kay malimpyo ang balay. Kasi gawas. Arta. Unya ra na ako ni kuanan kay unya na may agas. Unya ra na ako ni panwasan ang importante na brasan. Matag milandong uy. Ara ra ka butching kay init kaya bot. Ah, tanawa ko diri una initan maganit pa. Butching guys, gusto siya mo. Ang hindi aring. Perting inita kaya na dia landong kayo. Dirita sa hagdanan. Na. Una ka diri. Nitay. Kayo. Naihi oh. Ay, salamat ng landong gamay. Ng landong guys. Ay. Ng landong. Din mo init na kunirong. Guys, paubos na to guys. Bakilid ra ba ni diri maimpas sa taan ni ron. Guys. Ay, diri na punta guys. Oh. Diri na punta guys. Ana. Ay. Nabot. Ano nabot? Ano nangalal bot? Kapit ako ng mandiri guys. Dito na po ko. Pag umandiri.
Diin sa taas. Diyos ko Lord, kainit sa kalimutan. Init na kay kong ulo. Napunta. Ay, Diyos ko Lord. Diri na po ta guys. Buta na itong camera diri. Para. Hinay-hinay ta guys. Kay danlog kaayo. Ngayon pas ta diri. Guys, diri na pud ta. Sakit kayo akong tiil nga natunok. Ambot nakuha baka ta ng botilya ani. Perting sakit. Anak na to. Para makita ta. Anak. Ibalin ako ang camera diri kay ngit-ngit. Pila naman ni ka minutes? 13 minutes. Diri balin na to kay maghayag diri. Anak. Guys. Guys, madaling as guys kay padulog ang ato ang files. Padulog mo mag-careful kita kay delicates. Wait, tuloy. Ay, nata. Kapuya eh.
Oo na to niya. Para mawala na mga abog diri. Wala na ikuan. Itong mamaap. Ipangbutangan naman ni bato guys kay nagabok naman na imong gate kay ipanggihian sa ero. Tanawa ang mga gate guys ug gabok na kaayo. Nga ipag-ihian man na nila. Manang ipangbutangan na lang namo og kanang kuan. Kanang sin dayon mga bato para di sila kagawas kay magawas man. Mutakas. Uy, lang ba? Buang. Sabok mo. Naragi ko din ng video. Pag maputol na gani na akong video guys, but pasabot po storage na siya. Balik natin ito. Maglusot din mga unggoy. Diri maglusot. Mga unggoy. Tangan galong para di kalusot. Unya na, yung man ako diri tanan guys, gawas na pud ko manilig. Lahi na nako tong sa sulod. Kay ang sulod way problema kay landong. Diri kay ano mo diri kanang init kaayo. Ano mag-aari guys. Naputol akong liog. Ang anak kay di putol. Di perti nang limpyo ha. Okay na kinako ni wa na limpyuan dire kay sige lagi taglakaw kay busy kay mini banana. Kay magpauban man ko na niya kay ug di siya mo uban makalimpyo pud siya dire niya kay magpauban man jud ko na niya mulakaw ko. Unang wala mo time mang limpyo do ha. Ang sala niya akong video na nakadimao. Uy, masyat niya akong cellphone. Impas ni. Iana na to. Gawin na to. Uy, nakadagat sa buto. Man ani guys, ako na dayon nang i-upload. Bisag maabtan ta sa post storage. Impas. Ano na ni? Ito na dito sa pikas. Ako sa ni ibalik din. Ako gawas.
tagak in. Guys. Karon kay humana naman ko diri. Humana naman ko diri dapit. Diri. Humana ko dira, humana. Dito na pud ko guys, dito na pud ko. Oh, dira na pud ko kuan link it. Ako sa ning upload. So bye everyone, diri ra tataman, amping tang tanan. Thank you sa mga suporta guys. I love you all. God bless.